Ruben Padilla ho. Charot. Yeah. Shout out na gali kagina sa do ba ka babae nga danay kami pila ang ina mo. Nangwa kami ayuda, nagwa kami sa ngamon ayuda. Ato ito dahang dua ka babae gina. Shout out ada si mo chay burakda kag chay lalay. Ginagawa mo. Dua gid kamo. Dua gid kamo. Shout out ada sa inyo. Pero ang sinate, siyempre, ari mas shout out tanay. May nagpa-shout out sa ato. Siyempre, shout out na kay Sir Idol Kim Puyolo, kay Idol Anthony Digo, kay Ma'am Idol Rimsky. Okay, shout out kay Ma'am Joanna Castel. Shout out kay Ma'am Lucy Balasi. Ayo, bali nagpa-shout out siya sa tanan ko nga security guard sang CLMMRH Bacolod City. Ginapa-shout out ni Ma'am Lucy Balasi. Kagari pag-shout out kay Ma'am Rosalie Robles. Shout out kay Ma'am Divine Gio. Kag siyempre, shout out kay Ma'am Idol Cristel Bautista Sase. Kag siyempre, shout out kay Ma'am Jane Silgas. Subong niya, shout out na sa inyo nga kung ano pala taning ihatag sa inyo. Kaya mo niyo, nagpila kami kagina. Kay nanghatag layo dati. Nagpila kami kagina. May ari dyan, dua ka. Kung hindi na ka mo babae. Hindi kinarespito ka mo. Wow! Shout out na si mo, chay burak-burak kag chay lalay. Tungkol sa inyo. Kaya mo niyo, nasuyan sila sa akon. Kay hambalik chay burak-dak. Hambalik na, ito nga mo niya, ipaka di jahaw. Tapos ang ako niya isdaaw. Doon na yan ang balaw. Doon na isa siya balaw. Tani wala isa ay. Tapos si mo man chay lalay. Simo man, shout out na simo. Reklamo man isa sakon, kaya bali ako nga ako nung ginatag sa iya manok. Saan akong kuno ya? Baka? Diyos ko. Kung ano tani pala ihatag sa inyo, pasalamatan nyo na nakaibisan pa. Nung may ginatag sa inyo, hindi pala. Kamu bima kayo nyo, kamu pa desisyon. Ano ba yung kinalain sang arebe-arebe? Para magkaalaman na. Para magkaalaman na. Kamu ba? Ano ang kinalain sang isda? Sang manok? Kag baka. Anong kinalain? Dahil pareho mo lang tanan aras lata? Pareho lang tanan aras lata? Muna kang balo ko Tani pala kung anong ihatag sa inyo, nugay ka mong reklamo, pasalamatin nyo na, nugay ka mong kumod. Hindi mo sige na po kumod sa magsige reklamo. Pasalamatin nyo na. Ulo ko. Hindi pala tani kung anong ihatag sa inyo, kung anong nag-abot sa inyo, grasya na, pasalamatin nyo, hindi kayo magkumod-kumod ka mo. Nugay ka mo reklamo. Ang bugas na ginatag sa ito, isa lagi kilo. Tapos, tatlo lang kanilata. May ginodos. Tigaw Nugay reklamo. Ngayon, 50 man? Ano man 50? Mapatulik ko. Ari Shin. Look, si mama, 50 lang yung pangayo ko, Shin nihatag mo. Sakpa si tatay mo. Nay. Tuod na hang pa nila nga kung putyong na kuno, hindi ka kabata. Ay, sus, napati-pati ka man sinaanak. Puti, maana bata ka man haw. Yay! Putyong si tatay!